Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga dungay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagoy espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers sa atong ministry, the Balbido Evangelistic Ministry, o kaninyong tanan, giabi-abi kamo, o magapadayon kita sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios pinagi nining maong ministry. Sa wailangan, sa di pa kita mo sugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, as it is our custom, may I ask all of you, sa tanan natong mga subscribers, followers, fellow believers, to pause for a moment. Pinagi sa pagbutang sa atong kaugalingon ngadto sa atubangan sa Dios. Let us set aside all our problems, mga problema, mga kabalaka sa kinabuhi, mga negatibo nga mga pangunahuna. For the next few minutes or so, we need concentration while we assimilate God's truths. So kung ikaw sa ka magtutuo, gamita karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga diin ang Grigong pulong homologeo mao ang gitutukan nini. We should admit our personal sins nga atong nabuhat niini nga adlaw, ato kining isugid diretso gyud, directly and privately to God the Father. Apanalang kanimo dili pa magtutuo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa magampot sa hilom. We consider it a privilege, Heavenly Father, to have the freedom and the opportunity of fellowshipping with you ug sa imong mga pulong. Nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo nining dapita sa makausapa in this assembly to take in your truths which we badly need sa among espirituhan ng pagkinabuhi. Nagampo kami nga ang Espiritu Santo magalamdag kanamo, tultul kanamo, motivate and challenge us sa mga butang nga among pag-aiskutan ni adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. The Christian way of life, mao kini ang uluhan nining atong pag-aisgutan ning adlaw. Ang Mateo kapitulo 22 bersikulo 37 kini define bahin o gugma. Now, unsa may gisulti diyan sa mong teksto? You should love the Lord your God with all thy heart and with all thy soul and with all thy mind. Now, bahin sa pagtuo nga atong gisgutan kagahapon. Pagtuo, faith. Faith is misplaced kung ang tumong niini dili husto. So faith is misplaced if the object is wrong. Sa diha nga kita mga magtutuo, magasaksi ngadto sa mga katawhan bahin ni Kristo. Sige no Jesucristo mao ang tukma o gusto nga tumong, dili ikaw. Okay? So ayaw og tutok sa unsay imong mabuhat alang sa Dios. Tutuki noon
kung unsay gibuhat sa Dios alang kanimo. Kay ang tinuod ikaw instrumento lamang sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. You're just a mouthpiece of the gospel. So, diha sa Mateo 17:20 nga atong gitukbil kini kagahapon, ang mga disipulo ni Ginoong Jesucristo, dinala sila gamay kayo nga pagtuo. Littleness of faith. Now, naibaw kag unsay magahatag ka nato og ingnon ta spiritual ability. Ang tubag mao ang pagpuno sa Espiritu Santo kanato. The filling of the Holy Spirit provides our spiritual ability. Now, of course, akong balikon nga, ang tukma nga tumong the right object sa pagtuo sa tao, mao si Ginoong Jesucristo. Ug ang pulong sa Dios that reveals who our Lord Jesus Christ is. Dias Filipos 4:13, inumdumi kini mong bersikulo, I can do all things through Christ who strengthens me. Now, that is the very lesson nga angay gyud unta nga katunan sa mga disipulo. See? Now, diya sa Marcos 9:29, nag-iingon kini nga, this can be solved by prayer. Okay? Ephesians 5:18, be filled with the Spirit. Pagpapuno sa Espiritu Santo. Do not be drunk with wine. You see? Unsaon pag-ugman sa atong pagtuo, sa atong nagisugutan kagahapon, ang atong pagtuo maugmad lamang by learning, studying, believing and applying Bible doctrine. Doctrine upon doctrine and ginaling nga pulong sa Dios, metabolized Bible doctrine nga nagatuyok-tuyok na diha sa atong panimuot. No, kining metabolized Bible doctrine, ako ning gibinisaya og paggaling. Ang pulong sa Dios galingon ba? Okay, hatagan ka na ko gihimplo ni ini. Sa ato bang paagi sa pagkaon, ingon nga mga tao, as human beings, as designed by God, sa atong pagkaon, okay, of course, ang atong kabubuton mo ay kanunay yung suknaon ba? Panalitan, nagakupot ka na sa imong kutsara o tinidor, paingon ka na mukaon. Ang tangka nga na diha sa imong kananan. So na ng pagkaon, gibutang na ang putahe, okay. Ang imong kabubuton, mangutana, karon, imo bang kuptan ka na imong kutsara o tinidor? You see? Sugod nagpangutana ang imong kabubuton. This is the process. Okay? Tutukir yung maayo ni. Okay, so, maingon tingali, ikaw mo, decidir ka, akong kuptan ang kutsara o tinidor. Karon, sunod nga pangutana sa imong kabubuton. Karon, kaya nagkupot ka naman yan. Imo ba nang gamiton sa pagkuha sa putahe nga gibutang diyan sa lamisa? So, ang imong kabubuton, either dili o oo. You see? Kaya itong kabubuton doon na may duha kabahin. Ang negatibo o positibo. So, kung negatibo, ngayon nga dili ko. Apan kung positibo, karon gipangutana ka sa kabubuton, imo bang kuhaon ka ng mga kanang putahe diha? Karon imong kanon? So mo yung So karon, imo tingaling tuslok sa imong tinidor kadtong karne baron, o imo kinihiwaon, karon imong kanon. So ang imong kabubuton, samtang nagkupot ka niya ng pagkaon, ang imong kabubuton, mangutana na po nimo. Imo ba ng kanon? Ibutang sa imong baba. So, imong kabubuton may
Okay. Gibutang sa nimo ang pagkaon sa imong baba ug imong okay. Ang kabuton mangutan na po na. Ug karon kay na naman si imong baba, imo ba lang usapon? Kasi nakita nimo ang process. Yes, so mayon ka yes. Ang usapon. Okay, karon kay nag-usap ka naman imong kabuton mangutan na pod. Karon kay humana man imong usap ng imong pagkaon, imo ba lang tunlon? You see? So imong kabuton either mo yung dili, wa ka mo angay tingalis mo ang pagkaon, imong ikusipan ba ron, sakto ba ng Binisaya, o imong tunlon. Okay, ang imong kabuton mo sige glihok. Kay sige magpangutan na nimo. Okay, so imong gituon. Okay, kay imong kamag. Ahong tunlon. So pagtuon, paminaw. Inigtuon na nimo niya na imong pagkaon. Gisagol na nimo tong luto, tuan ay utan, tuan ay mga unsa pa dihang mga putahe nga imong usap ug karon imong tunlon diha. Okay, paminaw mayo. Paghagbong na sa imong pagkaon kay imong manggiton, hagbong na didto sa estomago sa imong tiyan. Okay? Ang pangutana, dakong pangutana, sa imong pagtuon, sa imong gikaon, diha kabay gibuhat. Naglukso-lukso ka ba diha sa diha aron matunaw to imong gikaon, imong gituon? Naglukso-lukso ka ba? O imo bang hikap imong tiyan mo siya? Ala, sige. No. Wa kay gibuhat. Mautoy giingon ta sa pulong sa Dios nga grasya. Grasya kay nga naman. Dili naman imong buhat. Buhat naman to sa Dios. Okay? Ang Dios na ang nagagaling. Kay imo gituon na hagbong naman sa imong tiyan, dito sa sud sa imong tiyan, ang Espiritu Santo ato ning gitandi kaniya. Siya na ang mo kanang galing. Mo nang akong gigamit kanang pulong nga galing to metabolize the food that you just swallowed. And it came down to your stomach o na himo na ka ng unsa kalig-on kay kadtong imong gikaon nga nahimo na galing na metabolize na kung atong itandi sa doktrina kadto tinuod ng makahatag kanimo og kusog kay mo daga naman ka ngadto sa mga imong mga parte sa imong lawas nga hatag kanimo og energy kalig-on, kabaskog. Nakita nimo? So, mao na'y grasya. That is the process nga ang atong pagtuo karon mo'y importante sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Sige tagtuon. Di makanunay na akong impasiya nimo nga studying God's Word is one thing, but studying, believing, applying the Word of God is another thing. Maunay giingon sa kadaghanan nga maunay daog. Okay? So, diha atong gitandi kini sa atong kanang tuon ni ining metabolization of Bible doctrine. So, faith, ang atong pagtuo, balik ta. Antong pagtuo maugmad, pinagis itong pagtuon, pagkaton, pagtuo, ug paggamit sa doktrina. Doctrine upon doctrine, o paggaling na sa maong doktrina, ug kini magatuyok-tuyok na diha sa atong panimuot. Sabot? So mo ni ang atong pagpatinaw kanimo mahitungod niining mga butanga. Now, unsang isulti des Mateo 17:5, ang atong Dios, okay? Ang Dios ngawahan nagkanayon.
siya ang nagsulti niini. This is my beloved Son, kinsa maning Son, the Lord Jesus Christ, in whom I am well pleased. Hear ye Him. Okay. Now, ako nga tagaag mga prinsipyo nining tungura. The cross before the crown. Okay. Mga principles ni. There is no kingdom without salvation. Without Christ dying on the cross, there is no salvation. Man cannot be saved without Christ dying at the cross. Salvation is infinitely costly, but absolutely free. Now, Roma 12:2. Kining maong teksto nagahisgot kinibahin sa mga tawhanon ng mga panghuna-una, human viewpoint, nga pasidaan ka na itong mga magtutuo. And be not conformed to this world. Mo nang but pasabot, ang emphasian ini mo ang human viewpoint. Tawhanon ng mga panghuna-una. Do not be conformed to this world. But be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Imani usap, ang Proverbio 23:7, you are what you think. Ikaw ka nang nagahuna-huna. Luke chapter 9 verse 43, and they were all amazed at the mighty power of God. Okay. Now, kagahapon ako kang atong gisugutag saliat kining spiritual growth. Okay? Kinibahin sa atong spiritual ng pagtubo, ingon nga mga magtutuo. Now, of course, kining atong gisugutan, this address to believers. So, this is for you, fellow believers. If you are an unbeliever, this is not for you yet. Kinahanglan pa ka maluwas, una ka makasalmot ni ini. But don't get discouraged. Just have that open mind. Bukas nga pauna-una. Aron katudluan ka sa Espiritu Santo sa iyang kamatuoran. Okay, balik ta sa spiritual growth. Number 1, we do not grow by mere experience or application. Dili ta makapatubo sa atong kalag. Pinagi sa kanang yano nga kasinatian sa kinabuhi o paggamit nini. Number 2, you cannot understand God and His plan just through application to experience. And see? Well, kasabot ka na kung sa ibon pasabot nini. Dili ka makasabot sa Dios o sa iyang plano, pinaagi lamang sa paggamit ngadto sa imong kasinatian sa kinabuhi. Ay katulo. Apan ang doktrina, kinahanglan nga kanang pamatian nimo. Pamatian, katunan, o imong masabtan. O ang resulta nini mo ang imong paggamit na unya sa kasinatian sa doktrina. Okay? Now, ato isaliat gamay ning kini bang Roma 1:26 hangtod 27, kaya this is very controversial na bahin kini og homosexuality. Now, kung bahin ganin niini, what ay mahimo? Pulong sa Diyos atong gibasihan. Absolutely condemned by God. Okay? Gihukman na kini. Absolutely condemned by God. Now, in Matthew 17:24, okay, nagisgot kini Capernaum, the home residence of our Lord. Mo ni inunta home residence ni Ginoong Kristo. Ang mga tax collector ditong dapita, mga Hudyo, Jewish IRS, okay?
Now, 2 Corinthians 9:7. Every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. Now, sa laing bahin, niya-ilaing prinsipyo nga akong hatag nimo. If money can solve a problem, it is not a problem. Kuha nimo? Kung ang salapi kuno makasulbad og suliran, din dili na suliran. Now, unsay imong nasabtan bahin sa grasya? Grace is unmerited favor gikan sa Dios. Now, ang Salmo Kapitulo 50, versikulo 10, kini maingon ta nga metaphorical way to show nga si Ginoong Jesucristo ana ay dili matandi, okay, way kinutuban nga pagkaadunahan. In other words, He has infinite wealth. Okay? Now, in Matthew 18:1, who is the greatest in the kingdom of heaven? Now, in Mark 9:34, verses 36 and 37, by the way, they had disputed among themselves who should be the greatest. Now, ang Griego nga pulong strepho. Ang strepho means to be converted, to turn around, to be changed. Ug na ni pahimutang sa ilang grammar sa aorist subjunctive. So, kita gibanduan ingon nga mga magtotoo nga atong batunan ang atong pagkamapaumsanon. Matthew 18:2. Matthew 18:2, humble as a child. Okay? Okay, another principle. I'm fond of giving principles. Humility is the gauge for greatness in the Christian life. Ang pagkamapaubsanon mo kini ang basihanan inuta alang sa banggiitan inila sa Kristohanong pagkinabuhi. Kaya ang usa ka bata hulagway ni sa grace dependence, which means the child cannot do anything without sa tabang sa iyang ginikanan. Nag-aagad siya sa iyang ginikanan. Ang magtotoo only depends sa grasya sa Diyos. This is the means sa inila sa Kristohanong pagkinabuhi, the greatness. So, mabito itong Lucas 9:47, Jesus took a child and set him by him. Now, Matthew 18:2, as a child, the disciples kinahanglan agad lamang sila sa atong Diyos, atong Ginoong Jesucristo, for everything. Ang ilang tumong, ang ilang giduputan sa ilang hunahuna should be the greatness sa ilang misyon, sa ilang pagsangyaw of teaching. Dili bahin kanila, no. Way labot kay sila himo lang nga instrumento. So arrogance has no room sa ilang buluhaton sa misyon. O ang attitude of humility, not attitude of arrogance, mao'y angay nga ilang tutukan, should be their focus. Now, another principle, grace dependence is the real greatness in the Christian life. Okay, ako ning subli o
Mark 9:35 na pod, and he, si Ginoong Jesu-Kristo, sat down and called the 12, and saith unto them, If any man desire to be first, the same shall be last of all, and servant of all. No, kining servant din sa Grigong pulong is doulos. D-O-U-L-O-S, meaning slave, ulipon. So, kiniyong doulos, metaphor kini alang sa pagkamapaumsanon. So, diya sa versikulo 36, and he took a child and set him in the midst of them. And when he had taken him in his arms, he said unto them. Now, so, it's all about the right attitude. Husto nga kanang pagdagad. Ang attitude sa Dios on you, dili ang imong kaugalingong attitude on yourself. You see? Kay, kini, it's a matter of right motivation nga kita mga magtutuo become grace-oriented. Nakasabot ka na kung nasabot sa grace orientation nga ang tanan natong palibot, tanan nga atong napalagihan ng kinabuhiya, grasya. So, kung mao ka na nasilsil na diha sa imong alimpatakan, sa imong kalag, then, wag yung kay imuha, iatanan sa Dios. You see, nakita nimo. O oriented ka niya na nga maong grasya. Oriented ka na hiluna yung kagmayo. O ang grace orientation nimo, ingon nga magtutuo, ay imo ka nang maangkon samtang ikaw naga kanang padayon sa imong pagkapuno sa Espiritu Santo ug nakay pakigambitay sa Dios in fellowship with God. Hinumdumi ang pagkamapaubsanon, resulta kini niya ng imong pagka-oriented sa grasya. You see, there is power in the attitude of humility. See? Muna diha sa versikulo 36, the child, ang gisgutan diha ang the child, kini hulagway ni sa usa ka kanang dili pa hamtong nga magtutuo. Child pagod siya. Baby believer pagod siya. So as believers, nga doon na doktrina, na naipulong sa Diyos diha, na pundo sa atong kalag, we are to receive this immature believers. Dili kay imong isalikway, no? We have to embrace. Ang Grigong pulong nini is dikumay, to embrace, to receive. See? Kaya kinahanglan atong dawaton, see? Amumahon kining mga immature believers pa. Kinahanglan kita nga mga mature believers, kung ikaw mature believer na, you should not reject these immature children. Okay? They should not be rejected. Inunuwa, kinahanglan, agako nimo, amumahon nimo, o pasabto nimo, bahin sa mga doktrina na itong ginatunan na nga nahimo ng bahin sa itong kalag. So, humility is the antithesis of arrogance. Di man O ang arrogance, self-glorification, maguning arrogance, atong pagkamapahitason. O, di man just to close our session today, ang kinalisdan nga mga tao nga tudluan mao kadtong mga taong mapahitason. Nasabtan nimo? The hardest people to teach are the arrogant people. Now, ato ni padayon ugma, ayaw sipyat sa pag-iuban ka nato, nining atong ilisgutan, bahin sa the Christian way of life. Ama namong langit nun sa amat nining grasya,
Among ipaimusla ni adlaw dada kami pagwalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among pagtuon sa among pulong. Kining tanan mong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.